RMN. Hi, hello. Kumusta ka mo niyan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales, and then may partner sa ko diri si Randy Tayad. Kumusta ka mong tanan nga karon, mga kasama, mga kahigalaan, no? Kung ako ang pasultiyon, asap gida always say a prayer mga kaigsunan atong pagampo, atong panalangin ito sa mahal nga atong labaw magagahom. Lord, thank you kay Lord. Sa mong gihatag ka na mong grasya sa matag adlaw. Thank you kayo. Okay. Meron nito maglangan. Ang suwatampo ko rin itong hatagan ng pagdagan. No? Pinadakin ni sa kalalaki. Nga mapatawag ng sangan nga Charlie. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Charlie. Kini na akong problema bahay niya sa kong asawa. Maglabad yun akong uhan niya. Murag ring asawa nga, permi lang, makalkontra sa ako mga desisyon, wag yun mo yun. Mga permi, yun may maglali sa nga asawa, hataw na ako. Kung nga nung na problema, yun ko ani tao, no? Ay, nanayon ako pagsugod ay, samtang nagkanta-kanta mi sa akong amigo nga si Tinoy, dugay kami naman, daghan na kami nagkanta niya ay. May iring kong itong sobra kahilumon, nisod sa kwarto ang suga gipalong. Ako nga gililikon unsay buhaton, maldita nga iring naghilom lang dayon. Tralalambot unsay gisungkab niya, kalit siyang naluya ang babami pula. Ang iring kong itong nga naghilom-hilom, ang baba ni Kium daw adunay giugom. Pagkabuntag sayo ni sulod kus kwarto, ang iyang kwarto kay mura nagimulto. Ako nga giklaro ko na unsang iring ko, nakigagwa di ay sa ilaga ang tonto. Tralala ang nga nung utsay gisungkab niya, kalit siyang naluya ang babami pula. Ang irig kong itong nga naghilom-hilom, ang baba ni Kium daw adunay giugom. Sa pila ka bulan akong namatngunan, ang iring kong butan ni burot ang tiyan. Akong nabantayan siya gikabayan, sa ilagang paot kay siya gipaangkan. Tralala ambot unsay gisungkab niya, kalit siyang naluya ang babami pula. Ang iring kong itong nga naghilom-hilom, ang baba ni Kium daw adunay giugom. Kapuya na Pretinoy, kapoy na kay Pretinoy, no? Ha? Pretinoy? Dugan mo yung... Pre. Unsa na, pre? Dugoy. Unsa to, pre? Kapila naman na itong kanta, ha, pre, ha? Kapila ko taon nga. Ambot, kapila na to. Kapila lagi ito, pre. Mga 18, nung yung taon. Grabe. Mura tag nag-concert na kalakiha, pre. Pero ang sakit-sakit na sana kung kuya mo sa pagkuhan, pre. Kinapoy? Ika-18 ba ito? Ika-18 lagi. Bro, ika-22 sa galito. Ika-22. Usa na mo, may turbo ko sa ito. Dong Charlie, Ay, asa ay. naman si Pare Tinoy? Ito na, day. Wakagwanta sa akong sige kanta. Ka-23 na ta. Diundang na. Ni uli. Tayo pa unsi, waka agwanta ba? Sakit. Kuno yan ko yan mo sa pagdinuyong taon sa akong mga kanta. Ay, pila mo kanta mo kanta na. Tao. Gihurot pa to ko. Butpagal gito siya. Kambugiro sa di mo Charlie, ay. Ako mambog na eh. Real talk na ako. Real talk? Oo. Daghan lagi kag kanta. Unya, imo sa mga kanta, puros mo na sinunod. Ay, sos. Aksyon. Kabulabog sa daan na taon. Aw, mabulabog yun ka ng imong kanta, Charlie. Manghambog kag kanta. Kanang imong kaugalingong kanta, di kay manghambog ka niya. Dili ikaw mo original. Ay, ina lagi da. Nya, di na ako makuhag. Di na ako makuha og laing kanta. Ka na ragilaha lang. Sa baga na Charlie, oy, maglisod mga nagkuhas mga kuha ka ng kanta nga bayang magiliw. Bida daan ko. Indot, gyud kay kayo. Bayag, yun mo ipagita. Hasta parece que estoy en
Bili lang, ma'am, sir. Kang, hindi ko ko. May butang dito sa kwarto. Bida, para unsa naman sa gunda, uy. Dindot ang guna siya. Ay, nindot ka ini siya, ma'am. Uy, ang kanila lamshay ba? Kay inisiga ini, ma'am, sir. Nindot kayong kulor inyong kwarto. Mo de, Oo. bibit stigan na lang shade ni mo. Oh, pwede kayo ka dito, ha? Ay, awa akong pasigaon, sir, ha? Kadit. Sige. Oh, awas sir, oh. Nindot kayo sagsiga, no? Nagan si kulor. Gang, nindot nindot kay gang. Sa matagpagon ninyo ang inyong suga sa kwarto, ma'am, sir. Unya, kini na lang magsiga. Nindot kayo tanaw. Sta nindot gang. Nindot kay gang. Da, mo na nindot sa inyo. Mura mo tag naspiryahan, ana. Bida sa peryahan ko tao no pre taka man tao ko storya. Da, di ko ganahan, ano, eh. Dali na. Kining, sir. Na may discount, ani, sir. Barato pa. Kang Yan, may discount. discount kang barato kayo. Plito na to. Bati, lagi, di ko ganahan, anto. Basta ang tindira mo ganahan ni mo ato, no? Ano unsan tao niya laim na supay tanaw yung kita taglay tindahan. Mao ni ako asawa taon. Say gusto na to. Ay sus di ko siya ganahan. Nya palit ra maglikoy istorya. Ako gid siya pasagdan taon kayo saon. Mahal man basta silo-silo sa inyong pares. Naagi ni paghigugma nimo. Unya. Gang. Lami alang bay kang nagkuha ko bro maglimango. Dagko ba, uy, kaniwang, ana. Klaro kay may unod. Ibaw kang diwang na. Uy, unod unsa to? Ako na nagitanaw. Gaan. Basta gaan, niwang na, wanay unod. Mabre ka? Nukos lang ko lami kinukos. Sobra na, Charlie, uy. Lamian ka ng nukos, no man ni lami. Sige. Huwag magay lami. Magbaboy lang ta. Lami pa na sa dubuhong baboy. Pagbaboy ka, lumahay blood ta. Manok na lang. Sige naman ang karne, Charlie, uy. Huwag ka pul ikinaon na ng karne. Nalo. Bahala kayo. Buwan na pilit tagang. Hindi ka. Ay, kana, mas may pa na. Naitinabal ay, lami kaayo. Nabalot na kaon ha? Nya, unsa man ang manok, kuan, kung magmanok ta, unsa man itong manok? Dili ka na tinabalo lang. Sige. Pili kinamos. Ha? Manok ayaw. Manok huh? mo. Diko. Tinabalo lang. Pili kinamos. Bantay bitaw. Usa ka buwan tong kaon anong buwan ginamos og ginabal kanang tinabal og ginamos usak buwan ta kinaon ha. Kanang tinabal ginamos usak buwan ta paka na. Siya rodi tam sigang mata na to. Sugod sa nimo oy pe. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ni akong kalibutan sa kong asawa gyud sa tinuod lang no kay bisag unsay gusto nako di gyud siya ganahan. Wa ko kasabutan niya oy. Wa ka na niya tuyo Unya. Oy, Charlie. Ma, suroy dia ka. Please ko ma. Taga Santo. Saan nagipanday ni mo diha? Akong usbo ng pultahan ma kay ibalhin ako rin dapita. Para dako tao gamay lugar basta tubangan ba. Ibutan ako diri sa daplin ba ani para dako-dako na ba kita na, di ba? Maayo noon na. Na sa daplin para may lugar diri at tubangan. Tunga mo gud pultahan na ba. Naaman lagi ka. Na kay ay unsaon nga wa naman gud may bugas itos bay. Wa pa may kita sa papa nimo. Haway problema ma. Bahala kami. Bahala ko ibugas sa dalo mo. Ay apil ang sagsud andong. Nya mukaon ka lang ka ni buhat ma ha. Ani tinabal ganahan mo kaon na ni. Sa guna sudan ninyo pulos man na parat. O mga sakit o kidney. Abil mamay, iyam ni gusto. Naunsa baya mo oy. Mga utanon unta to. Ano magita, Charlie? Unsay problema nimo? Ako may pasangil nimo. Gusto ba sa akin taon ha? Mga may gusto ni mo. Ikaw gusto kay ka na. Military to gang bay. Di ka kay daot. Mingo kang dukos ta ato Dili ka, di ka ganahan. Mo to mingon kang magbaboy lang ta gang. Kay lami adubohon. Di isag ka. Unyag ma-high blood ko, unsa may mahitabo nako? Ay ayaw kong ingna nga hasta manok ma-high blood pud mo. Sa gipulan ako ng karne. O yung ano di magkamukhaon na ng buwad ha? Tinabalo kinamos ka na hurot. Na. Ayaw na lang mo paglalis ana. Tagain na lang ko ninyong bugas besta ng buwad. Awa, ganahan si mama anang buwad. Kana, kao di ka buwad ma? Ay sos. Wa ko'y pili ana dong Charlie bisag lechon pa. Uy, Charlie, unsa naman sa nagtrabaho dahil nimo diha? Ay, ako ibalhin yung pultahan dahil sayang kay tubangan nito. Dako man ang kuan dahil ay butang taris daplin, kinimpultahan, budak kong lugar. Butangan pa na ito, dihag sopa, di ba?
Ay, may kay imo nang gibalhin ang pultahan. Adto na sa kilid ibutang. Ano sa kilid? Sa kilid ibutang ng pultahan. Kay matod pas katiguangan, malas ko no ng pultahan nga nasa norte magatubang. Oh. Kinahanglan ko no nga arisa silangan. Para grasya, mudayon sa panimay. Kay nagatubang man ang pultahan. Ay, no, diha, Bilma, oy, naon sa mura, karaan tao, Bilma, oy. Hala, uy, unsa man di mawa na tumutuman lang ta. Nari mawa day nato di ay. Hindi, wa. Wa bitaw. Bawa ka ko Unya o ang tinuod na be. Kung tinuod sa dabe, unsa may mahitabo dinindot. Ay, kay bawa ka ko sa nawa, Bilma. Unsa man ko no? Ayaw mo pagsalik sino? Ha? Ano ba sa Biblia nga nag-ingon ng Ginoo nga tuo mo ana ang mga panultihon? Posible noon nga mawagtang nga atong mga swerte unya mo puling di balas. Ay sus, ba nimo? Giswerte di ay taron. Ay noon sa mga wagtang wagtangan nagyo kag pagtuos Ginoo. Wa in town. Uy nga nagutang mawagtang. Laman gihapon ang pagtuon ako sa Ginoo. Sige gali kog simba gani. Ya, sige kag simba nyo tuo ka ng mga tinuhan inanak ang tinuhas bukto. Sabad di oy kapoy nimo. Ikaw may hilom diha. Saba. Pulos ka lang yun supak sa kung gusto. Usaban. Usabi kayo imo. Ay mo gusto lang yun may matuman ha. Ningon di ko. Kanang imong kalaki ba nga wag yun tay grasya nga mga abutan ng imo ang sigtuban o Kanang imo, supak. kanang imo. Swerte ko ana. Sige speak ari swerte oy. Kada adlaw tag swerte. Swerte imong mata. Tinuod na. Kanang imong mata. Swerte na kay na. Akong mata nga naman akong mata. Oh, swerte na kayo ng makamata, patag, ining kabuntag. Ang ubang di nakmata, mong ikaw, salamat kas Ginoo. Kay matag adlaw, naghatag nimo ang Ginoo og maayo alang nimo. Oh, ang giingon sa Ginoo nga lihok tao kay tabangan tika. Unya usaw na nimo paglihok magsalig lang ka swerte. Ay daw mo say mawaan na uy. Nay mawa day. Sa ko ni mawa. Si mao nga nawa na, diri man to. Asam to sa baba. Aw, mangita pagkakasa to sa kusina. Nanungkab na to. Ngas ka pagkakidot pa. Adaan pa ko nga naara ka nga re. Gigutom na ko, mapas mo ko, sige mag-away. Ako'y mapas mo, anak. Unsaon hanggaw man ang akong banaw, man ay buot. Ay, sa pag-anak, Bilma, oy. Imo man ang bana, nung sabiya ka, oy. Ako laging bana pero may buot ma. Sabi dahil sa may buot, ako na nung ano ni. Iahak na. Mabusog pagkakuan ang inyong kalaki. At tumupagsiglalis pa dito sa sala kay... Hay, mutiwas ko kaon na rin. At tumupaglalis na doon ha. Kini akong asawa, mao gini yung matasan siya naminyo na may, pero pag uyab na maani, pagkabuutan, sinampak na ko. Nigawas ang tinuod yung batasan, siya naminyo na may, pero ako lang yun siyang gagwanta taon. Oy, asawa naman taon ni nako, ano ko yung mahimo? Nabalakal ako ba, tigaling mahurot ang akong pailob. Unya? Pre. Pre, Kanay mo pasensya, pre. Papataas-taas na. Anak mo yun ang mga asawa. Usahay, may manalditaw sila, pero labi na gusto na sila nga mulambing. no, lagi pre. Pero lahi yun siya pre, lahi nagtimplada ako asawa. Mura doon na suka. Usay mo rin doon ay suka, Ano ko pre. ako asawa pre, mura yung kinilaw. Ano man, pre? Aslo mo itinagdan ako, sige lang miglalis. Wag yung may tabong, may uyo ni sa kong mga agipang buhat, pre. Anong gusto na ko, puro yun siya supak yun. Ha? Sakop, siguro siya sa pusyon Bisaya sa una. Adi, pre. Pasikuang na sandos, pre. Ha? Kuwang sandos? Ulang ba't dirjet, pa? Kuwang jerjer kong taon. Kasi kuwang pre, porbida. Kinsa mo kita ay ganahan nga ultimo ang magjerjer, pre. Magsigig lalis, upis yun, Bisaya lalagay din siya. Usa, pagkakidot ko, usa ba kayo ulalisan, pre? Basin sa kung kinsay mo pababaw, kinsay mo paubos, ala! Recorded by X Thunder Gaming. Mo na inyong lalisan, pre. O pre, tungod sa among lalis lagi ang mahitabo. Ulos with the kilid. Bungot ito, uyaw sa may sunod na ito po, pre. Samtang sige migmaniho nga magtakilid eh. Sige gyapog lalis. Uy, usa mo pakahitabu ataon. Usa may sitwasyon ninyo kung mag-jer-jer mo nga maglalis. Inahak ko yan ni taon.
Kapoy ba ni bisyo ha? Hilom, imo ba ini gusto ha? Sa gusto na ko nga imo di gusto. Ah, ako gusto nga ako mo paibabaw. Dili mo sa ka. Natural laki man ko. Ano? Dapat ako ibabaw, di ba? Anong naglaki ka? Kami mga babae, hindi mo pwede mo paibabaw. Ay na lang yun nga gusto yung kang ikaw mo matuman. Nando laging di magkagusto nga ako mo paibabaw ha? Ay, sa patakap lang ang gusto bisag wala Ay, matumba. sos! Ano na nagawa naman doon sa tumbon niya? Ibaw kang lisod kay direk na pitaw. Ay, lumoy. Imo bitaw di gusto bitaw. Sige, yaw-yaw na sakit may kining hawak na kong takilid ko. Nando laging di magkagusto nga ako mo paibabaw. Huwag ka mo tanaw sa lawas mo, mura na kag baril. Kung babaw ka, mura kong datunggang duwak sakong bugas. Wayo ba ni mo? Mura kag butite. O, butiti bitaw. Be, butiti. Kung sa butiti, ikaw balina. Butite ka. Balina ka. Butite ka. Balina ka. Butite. Ano, pre? Inaan namin. So, jirjir, maglalis gyapon. Aw, usuray tambala na, pre. Usa? Punsa man, pre? Magbuwag po! What? Ako, sabi yung bagbuwag mo eh. Ay, pagkakito. Oh, saon man ang isda akong tuwaon, Unsa man yung sama? ay isdang gagmay, bulinaw. Aw, inunan na lang na ma. Kaya nunan ko taon. Lami ka na pritohon, matangag harina. Ano sa prituhon? Inunan may lami anang gagmay Sa isda. may anong inunan, baho kina ahos. Ikaw kay makamukha og ahos, ihas magay ka nako bahala ka. Ay, hasi mo mata. Ikaw ba ihas? Mura mo kagkaroon pagkakauna ng inunan taon. Basta kay gusto na ko inunan na. Ako yung buot. Ako yung padre ni pamilya. Prituhan ba? Butang ikarina mo itlog. Inunan akong gusto sa bulinaw ma inunan. Ay, Abot- butang ahak man di ay mo, oy. Ako'y magbuot unsaon eh. Aw, unsaunan mong bulinaw ma? Isog ba ko ne? Isog ba? Buot sa ito. Pa! Mao ni ako problema kay bisag unsaon taon gusto gyud akong asawa taon ang makalagot kayo kay tanan ako gusto so pakon gyud niya usa man permi no mag-away taon na ni usa man ako asawa babida palihog bi unsa man ati press kun ka pasultihon unsa buhaton na ko ni tabagi ko ninyo bi Charlie. Kaya ang sender na to karon adlaw. Si Charlie ati press. Charlie. Simple ra maning Simple ra yung problema. Kayo yung problema kanang yung asawa mo magbuot ba kana bang bro supakon siya tanan niya gusto ati pres. Tanan ug unsa supak ya asawa wa gyud gi uruyunan niya asawa man ni problema ron. Nga naman, gituyo or... Abot na ati pres. Maurag yun dahil... Maurag Libog siya kay katubag ko ano diwa mo gyud ko no buutan man ni pag-uyab-uyab karon. Karon, nagawa ng kinaiyak. Gawas ng kinaiya. Mao ni ang problema saon gusto mo hawd ang asawa taon makalagot kuno kayo supak yun sa tanan niyang gusto saon man niya. Hindi, Bam. laki man siya, bana siya. Yan, Okay. ang iyang pagbuot may matuman. Oh, Kung ingnon. ganahan siya na, ayaw, pagbuot ang iyang asawa. Ito ako. Ito may laki dong, Charlie. Mabot pa sabot ni Mate, pero tikdulan pa lang sa. Oo, aron di magsalig, di mag-anad. Di ba? Tinod na. Ang uban na ni Ate Pres, plastic kasi sila sa wate. Di ba so, de? Stack up. Di ba sur kay mura ko balina. Bayo to, no, bayo. Ato paambitan, be? Di pa bitay ba? Ari ta dire sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 12. Ang Dios ray makahatag sa balaod ug maoy maghukom. Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag. Si kinsa ka man nga maghukom sa imong isikataw. Kani ipapingis na ko nilang duha. Pero ug adto ta sumpay sa gisulting Ate Pres na diri ay Efeso 5 versikulo 22, I'm sorry. Bedros. Efeso 5, versikulo 22. Kane, diretso na niya, mga asawa, tahura o sundan ninyo ang inyong bana. Sama nga nagtahod o nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa.
Ingon nga si Kristo maulo sa simbahan o si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So, sila ipakita gyud ang pagkabana. Kay usahay singkasingkaan raman siya. Sigaan siya. Katong ingon nga ang pultahan ni Balen sa atong sidlakan kay para mosaw ng mga grasya murag naa pa man nagkaron pero sa ubang mga espiritu usahay kanang naabay murag siya gyud murag mas mutaas gud iyang tingog kasi ang bana gulyat. Ang silakan ba, di ba na padung na mas norte, ma'am no? Depende. Silakan, di ba? Nga di? Norte, dire. North, South. South man ato dire. Oh, nga di. Di ang sidlakan la naa East, sa dire. east. Oh, nga di. Oh, na sa east. Yeah, west Pero nga di, pero dili magparehalan kay panglitan sa buho lang. Kung ari ka sa Sagbayan, ang adlaw murag nagtubang ka sa east, inigabot nimo diri sa Tubigon, ang adlaw diyan man mo saop sa Cebu. Bitaw. Nabitaw na. Oh, yeah. Dila. Sa amo sa Uslob, di mi kay bagunta pero amo sa Uslob sa mo itong sidlakan. Naanak yung anak yun sa mugawa sa dagat. Kaya natubang mamin sa Kamigen, sa Bohol, sa Sikihor. Nga tungaan na ang iskra mas Kamigen, pero dili magkita kung baga ang panganod. Anak yung mugawa ang adlaw diha. At tumamis kami sa Sambuan, kay ang est, ano man na, Buluon, Uslob, Santander, Bato. Pag liso ni mo Ate Pres, tumoy naman na sa Cebu, liso na, padung din sa Sambuan o sa Hinatilan, ang adlaw nila, tumusidlak sa buntod. No? Kaya ang Pero tapa, tinuod ba ka na nga kung ari sa sidlakan ang pultahan ni mo atubang? Pero di ko mutuo. naan sila yung mga... Anak tingali mo. Pungsoy na ate pres. Na. Lagi pero. naan sila yung mga kuan na tipres nga ang mas may kuno ang pultahan Ato. pultahan nga katudyung Sa- intada yung pultahan nga pinakadako. Oh, Mas may kuno magtubang sa sidlakan kay naa kuno yung mga grasya ni Mao gina sa karaan yun. ug mutuo ta wa may mawa. Wow, Di pa way mutuo, mawa. way mawa. Okay. Pero ang laktod gid istorya na kung pwede Ginoo o sa Biblia itong gibasa nga ang Ginoo mo nanghibon sa mga balaod. Mauna. Siya mo'y magluwas, siya po mo'y maglaglag. So, but pa sabot nga kanang og imo ning diretsoon ning atong ibang basa karon ang diretsoon na nga magbuhat ra gyud tag maayo. Correct. Kay mao man ay hando mo niya kung wa na ta. Pero kung ikaw asawa, magsige lang kag pataas og tingog sa imong bana, okay tingali. Wagi, mayong kuan. May Sa mayong- putanan, di ba? Okay tingali kung nagbadlong sa isang bana nga nasayop. Pero ug nga lang sige lang taas pud pirmi ang tingog, dili pud maayo labi na og kanang naay mga bata kaya mga bata madapo na nila ini kadako nila. Ang among silingan Gulyat, doon na may resorts. Doon sa Uslob, na may resorts. Luyo po sa resorts na apoy bahay. Ingon ang kanang caretaker sa resort, basta mga janitor nga. Kung sa masik, kuan man nang, kadahon pa ka na iya mama, yan namang singkahan niya. Manghulag to, gilabay mo siguro rog. Uy, magkagaba na, uy. Unya, ini kadlawa, no? Dili mo pagpangunsa, no? May taliwan na rabat Bata mamantay ha, pero ato lagi istorya. ini kadlawa, no? Itaw na yung mama mo, may pasanan container sa mineral water. Ano, oy? Gikas iskina. Uy, ano? Magdaggan itaw kay Nang iyang padalion. anak ba? Tug. Mo to sige buhat pa kay ang pasabot pang ang mama itaw may mapasan sa mineral water kanang container. Bukod di man ko kadaog kayo analan. Di ako di ko kadaog na. Kana bang nagibutan to sa dispenser bukat pa balik na. Balik. Si kasi nga tong napatambag lang Charlie Charlie. sa katong yun pa ni Ate Priscilla nga ipakita ang imong pakabana aron naagyoy kalinaw nga mutuanhay sa inyong pagpuyo ha. Nakasal na ba mo Charlie? Mana, kasal na. Nga Dako, gusto, Charlie. Ug mangita ka unsa man wag kalinaw imong pagpuyo. Mangita ka kanang way kasal. Kulay puli be. Salamat ako na kanito naman no. Kung ako ang puzzle, tihon. RMN